Good morning, kids. How are you today? Yes, it's nice to hear that you are all fine. Are you ready for our new lesson today? Oh, very good. Now, do you want to see a moving clouds, lightning, thunder, and so on? Okay, so please pay attention and let's watch this. Okay, hello kids. What have you seen in the picture? Unsay inyo nakita sa picture, sa video clip nga inyo nakita ganina katong una, ikaduha, ikatulo, ikaupat ug kaning ikalima, unsa inyo nakita ni ana? Unsa? Yes, adlaw nakakita mo ganiya og adlaw or sun. Unsa pa gyud? Yes, panganod or clouds. Unsa pa? Hangin. Oh, hangin para ingon ana hangin. Unsa pa gyud? Yes, naay dag-om, naay panganod nga baga ng itom, naay light nga panganod. Unsa pa gyud? Yes, ulan. Ulan nga walay hangin. Pero kini naay kusog nga ulan o kusog nga hangin. Unsay tawag ka ana bi? Oh, very good. Bagyo. Kay nakapaka-answer ta ana kay nakasulay tanan ni ana sa panahon ni bagyong Odette. Nakusog kayang hangin, kusog kayang ulan nga nangatumba ang mga kahoy sa palibot ug nangaguba ang atong balay, di ba? Oh, so mangutan ako. Sa inyong huna-huna, unsa may tawag ana? Anak nila. Oh, bagyo. Bagyo na siya kakusog ang hangin og ulan. Katong kanina unsa man pud to? Gaulan man, tingulan, gaulan po to, tingulan po to. Katong siga kay adlaw, unsa po to? Oh, init, ting-init po to. Unsa day tawag anak nila? Kanang bagyo, kanang gaulan, kanang init, kanang hangin. Unsa man day tawag anak nila? Anybody? Anybody? Okay. Example. Katong panahon sa bagyong Odette, ingon tas atong papa, inyong mama, dong, patingga ang radyo dong. Kay maminaw ta, unsa ang kahimtang sa? Unsa inyo dungog? Kahimtang sa? Yes, panahon. Mo na dungga sa atong papa, atong lola, atong lolo, nga maminaw ta unsa ang kahimtang sa panahon kung asa na ang bagyo dapit. So unsa dito na sila? Kanang bagyo, kanang init. Yes? Panahon. Oh, unsa din ang panahon sa English? Anybody? Sige. Ang panahon mo na gitawag og weather. Di ba? Weather. Everybody? Weather. Okay. Oh, sige. Weather. Kung mag-isgot tag weather, when describing a weather, we always consider the presence of the sun. Kung mag-isgot ganita og panahon, ato yung lang taon kanunay ang adlaw. Ang presensya sa adlaw. Kung makita ba ang adlaw, kung init ba ang adlaw. Para ganina sa video nga ito nakita. Condition of the clouds. Ang kondisyon sa panganod. Kung kusog ba siya ning dagan, hinay bang ning dagan, or baga ba ang panganod, or slight ra ang panganod. Diba? The speed of the wind. Unsa gikusgon sa hangin. Makita na to ang gikusgon sa hangin, pinaagi sa pagtanaw sa mga clouds sa ibabaw, sa mga panganod kung kusog ba ni nagdagan. And also,
Makita po nato nga kusog ang hangin, ang gikusgon sa hangin pinaagi sa pagtanaw sa mga branches o mga sanga sa mga leaves sa kahoy sa palibot. Okay? And also, the temperature of the air. Mingwid sa umiyong temperature, mauna siya ang giiniton o gibugnawon sa hangin sa palibot. Kung ting-init, may baon ni mo ting-init kay init ang hangin. Di ba? Alimuot. Kung ting-ulan, ma-feel po ni mo nga ting-ulan kay bugnaw ang hangin. Yes. Okay. Now, what is weather? Unsa day nang panahon? Unsa day nang weather? Here. It is the condition of the atmosphere in a given place at a certain time. Mauna siya ang panahon, mauna ang sitwasyon, ang kahimtang sa atong palibot. Yan sa usa ka lugar, yan ang panahon sa usa ka higayon, di ba? Kay mausog-usog man na, mukalit lang ulan, mukalit og init, di ba? Nakasulay man ta ana. So mao na gitawag og yes, panahon or weather. Again, what is weather? Everybody, it is the condition of the atmosphere in a given place at a certain time. Okay? Hinumduman na to na ha. Sige. Now, ang panahon, aduna usay lain-lain nga klase. Parehagos kanina, na bagyo, na kaulan, na init, na hangin, may mahangin kaayo, na asay lain klase. Daghang klase na siya, pero sa Pilipinas, mora ni ang atong ma-experience, atong nasulayan, kaning atong hisgutan karon. Na ay lain-lain nga klase ang weather o ang atong panahon. Okay, una, kani, the air is warm, init kuno ang hangin, the sun is shining, siga kuno kayong adlaw, tanawa ang temperature o thermometer. Ning saka ang temperature. The wind is weak. The air is warm, init ang hangin, the sun is shining, ang adlaw hayag siga kayong adlaw, ug ang hangin hinay. Mo na gitawag og sunny day. Makita man ang sun, makita nimo ang sun, init basta init kay ang panahon, di ba? Init pud ang hangin. Wala sa hangin, hinay pud ang hangin. So mo na gitawag og yes, sunny day, sunny. Or sa Binisaya nato, maadlaw. Or sa Filipino, maaraw. Okay? Mauna ang una, tima niha, una, sunny. Ikaduha, kani, the sun is shining. Tanawa ni nagyapoy adlaw. The air is blowing. Ang hangin ning buga, ning huyop ang hangin, kusog ang hangin nga naghuyop, nga nabungkag ang buhok. And unsay tawag ana? Yes, windy. From the word wind, hangin, mahangin. Windy, everybody. Windy. Okay, napaylain no. Clouds are slightly dark or clear. Ang panganod ko no, dagom diri dark diri gamay, ang diri hayag. Sumo na siya gitawag og windy. Nagipoy adlaw, naay ang clouds dark and clear, unya ang kusog ang paghuyop sa hangin. Unsa na siya? Yes, windy. So ikaduha na ha, sunny. Ikaduha, windy. Ikatulo arita sa sunod. Kini. The sun is not seen. Di ko na makita pero nakita pa na ron later, di na makita ha. Then there are plenty of slightly clouds. Na ako ni daghan kaayo nga panganod nga mipis nga panganod nga ning cover sa sun. O di kay makita siya mukat usiga tungod sa kakusog sa hangin nay ang clouds kusog sang dagan makita ang adlaw sa di sa siya. And yet rain is not falling. Wala pa siya kaulan. Di makita ang adlaw naay mga panganod mo na gitawag og everybody cloudy. From the word cloud, panganod, mapanganuron. Cloudy, mapanganuron nga adlaw. Cloudy day, everybody. Cloudy
day. Okay, ikapila na kana? Yes, number 3. Ikatulo, the third one. Then, we have the next. Kani, the sun cannot seen. Makita bang adlaw dinhi? Yes, dili makita. Awa. The clouds are dark. Awa ang panganod. Lagom kaayo itong kaayo. Ngit-ngit nagahilak ng bata kay kuana siya. Panganod na siya kaayo. Okay. Now here. And the rain is falling. Na ang ulan ning bundak na. So, unsay tawag ni ana? It is rainy from the word rain. Ulan. Rainy. Maulan. Rainy day. Maulan nga adlaw. Nakasabot? Okay. Ikapila naman na. Ikaupat na naari na sa sunod. Okay, here. Tanawa. The atmosphere is dark. Ngiob ang palibot. The strong wind blows and the heavy rain with lightning and thunder. Nanay heavy rain, nanay lighting kuno ani, asa nang lighting na to ani? Dunay thunder. Oh, nanay thunder. Ang thunder ay kilat, makita na nimo dinhi mo spark og kalit ang kilat. Oh, natanawa unsa may tawag ana? Nanay kusog ng ulan, dagom kaayo siya, nanay kilat, oh kusog ang kilat. Mo na gitawag og stormy. Katong ganina, sa dili pa na mahimong bagyo ang kusog kaayo, storm pa man na siya, mo to ganina. Okay? Stormy or storm. Mukat og unos, mukat og kusog ang hangin, mukat og ulan, stormy na siya. Okay? Then typhoon na to siyang permanente ni kusog na jud kaayo siya, hangin na jud siya kaayo ang ulan og hangin. Okay? Na, sigig pangilat, siging pangilat. Okay, sige, mangutana kog balik. Unsa to ang lain-laing klase sa panahon? What are the types of weather? Yes, sunny. Another one. Windy. Next. Sun. Yes, mana sunny? Windy. Cloudy. Rainy and stormy. Pila ka buk atong musulayan diri sa Pilipinas? 5. Wala ta atong snowy. Kato ganing sa gawas, magkuan man to sila og ice, mag-snow man sila didto. Lahi to wala man ta ka-experience ana. Okay, kana rang 5 ang atong na-experience diri sa Pilipinas. Now, let's have an activity. Okay, here. Activity 1. Everybody read. Look outside and see the sky. O tanawa ko, tanawa sa gawas. O tanawa sa gawas, o tanawa ang langit. What have you noticed about the weather? O, unsa ikasulti niyo sa weather diha? Iyahay, unsa inyong pananaw diha? You can write it. Unsa ngalan sa weather? Write in a sentence. Usa lang ka sentence. Tanawa ang langit. Tanawa ang sky. Kung unsa inyo nakita. Then, isulat sa usa ka sentence kung unsa inyo nakita sa gawas dito sa sky. Okay? Do it in 5 minutes. Okay? Sige. 5 minutes lang. Yes? Unsay pangutana? Okay. So, get your paper, a sheet of paper and a pencil or a pen. Then, look outside. Unsa inyo nakita sa gawas dito sa sky? Unsa inyo nakita? What have you noticed about the weather? Ayaw saba. Kung naabay adlaw na siya, unsay tawag anang nay adlaw? O kanang walay adlaw unya makita nimo nga baga ang panganod. Unsay tawag ana, di ba? Nisgutan man na ganina. Makita po na to diha. Naiha kanang adlaw, hayang adlaw na kusog ang hangin. Unsa po itong tawag ana, murag maura na itong makita ron diha. Kaya wa man ta mag-ulan karon, wa sa tay bagyo. So kana rang tulo kanang init, kayong ang adlaw, tanang init ba? Mapanganuron ba siya o mahangin ba sa gawas? Okay? Okay. So, mana? Kaya mapadayon ta?
Okay, let's move on. Okay, now, sa inyong gisulat diha, di ba? You write, paswat ng tamog one sentence about what have you noticed when you look outside and you see the sky. Kung sa inyong nakita dito. Yes. Nakita mo? Siga kayong adlaw. So, unsa may tawag ana? Unsa may tawag ana nga weather? Yes. Sunny day. So, unsaon man na pagsulti? Today, what is our weather today? Ang tubag. Today is sunny day. Or, the weather for today is sunny. Diba? Oh, sunny. Anong sunny man? Describe the weather. Anong sunny man siya? Yes, because the sun is shining and the air is warm. Init ang panahon tungod kay init ang adlaw, nya init ang hangin. So nagpasabot that the weather for today, that our weather for today is sunny day. Maadlaw o maaraw nga panahon. Okay? Okay, very good. Kuha sa. Now, arita ani. Get another sheet of paper and answer this. Sige, tanawa. Draw in a sheet of paper what weather do you like best. Diba? Katong ganina. And why? Patangan na siya, why? Imo ginaisulti nga nung ganahan ka, ana. Diba katong ganyan picture ganina, katong mga videos, asa may imong ganahan ato. Especially mga bata nga makaplay, nga makadula ang mga bata. Unsa mang panahuna, what types of weather nga pwede mag-play ang bata. So, choose asa ana, draw in a sheet of paper, what weather do you like best and why? Yes, pwede ra siya bati pagka-draw as long as imong gipakita ang unsa nga weather ang imuhang gustong ipakita nga imong gusto nga ipakita nako. Okay? Okay. Sige. Do it in 5 minutes. Okay. Dili lang makopyahan ay kay lain-lain na mo gusto. Lain-lain sa mong kamot nga mo draw. We have available nga crayons diri. Okay, sa gusto mag-crayons, na color pencil, gusto mag-color pencil. Pero okay ra gid siya kung bisan kung walay Crayola o walay color nga ibutang sa iyong drawing as long as you describe the best weather na imong ganahan. Okay? Okay. Sige, padayon. Okay. And for your assignment here, tanawa, I have here an assignment for you. Make a tally of the weather condition every day starting within this week. Starting Monday ni karong semana ha. Magsugod ka sa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and Friday. So ibutang nimo diri sa Monday kung karon kay Monday maron, di ba? Ang atong ingon ganina nga sunny day. So sunny ibutang diri. What happened ka ugma? Still sunny gihapon or ma-change na ang panahon or ang weather mausab na pod kay usub-usub man na changing man ang weather. Then usa na po sa Wednesday, Thursday, and Friday. That will be your assignment. And ako nang i-collect next meeting na to pohon. Okay? Sige. Nakasabot ba tanan sa atong leksyon karon? Yes. Kaya nakakuha man sa basta maminaw lang ang bata, moapil og basa sa atong basahon, makamao o mabutang gyud sa hunahuna kay ning basa makag-apil. Ning tan-aw man ka og nabinaw sa kani teacher kung unsay gisulti ni teacher. Okay? Okay, sige. Thank you mga bata. Oh, sige. Ang uban kay wa pang mahuman but I have to say goodbye. Thank you very much and good day.